Mga karonda, ani na nga to ang showbiz news. Gipagula na sa aktres nga si Janella Salvador ang iyang opisyal nga pahayag kabahin sa isyung viral karon sa social media. Mahitungod sa ilang pagbulag sa iyang longtime non-showbiz boyfriend nga si Marcos Peterson. Ubay-ubay nga mga chika ang kalat karon sa social media mahitungod sa ilang pagbulag sugod pa kanatong bulan sa Enero. Kung asa napansin sa mga fans nga wala na i-update ang magtiayon sa social media accounts ni ini. Sa pakiginabi sa usa ka entertainment reporter ngadto sa aktres, gibutyag niini ang estado sa ilang relasyon samtang ginapahigayon ang unveiling of Darna mural sa ABS-CBN compound. Sumala pa sa aktres, kabalo siya sa mga isyong kalat karon sa social media. Apanihangyo kining respetuhon ang ilang privacy ug tagaan sila og saktong panahon bago pa man nila ipagbula ang rason sa ilang pagbulag. Dugang paniini, okay lamang ang kasamtangang estado sa ilang relasyon. Kahinumduman nga una nang nagpahayag og mensahe si Peterson mahitungod sa spekulasyon, apan wala niini direktang giamin ang ilang pagbulag. Dugang pa sa atong showbiz balita, giatik, giilad ug gitraidor. Mao kini ang pipila ka mga hinungdan nga anaa sa opisyal nga pahayag sa aktres nga si Carla Abellana mahitungod sa ilang pagbulag sa aktor nga si Tom Rodriguez. Sa pinakaunang higayon ay tubag na ang aktres human ang ubay-ubay nga mga spekulasyon sa mga fans mahitungod sa ilang pagbulag. Sumala sa aktres, 8 niyang giantos ang pagpangatik, pagpangilad, pagtraidor ug paggamit sa aktor nga si Tom Rodriguez ngadto kaniya. Aminado kining aduna siya pipila ka mga aksyon sa social media kalakip ni ini ang pag-like sa usa ka komentong niingon nga adunay third party ang aktor. Dugang pa sa aktres, determinado siyang atimanon ang ilang pagkuyog. Hinungdan nga gipanindigan kini niya sa altar. Apan wala ni ini gisuklian og sakto sa aktor. Para sa showbiz news, kini si Rochelle Maydahan.